What's poppin', guys? Lol. So, sa may naitabo sa tong kalibutan karon na naman tay COVID-19 sa ubas. Taas na po na panahon na wala ako kabuhat. So karon na alas 5, nag-browse ko nakauna-una ko na mag-solve og problem sa LeetCode again kay para ma-update po akong channel. So don't forget to like and subscribe. so for so for ano for today for today. So atong i-solve na problem is about linked list. Actually, nako isa ka account na dito na ako gina try og solve ang uban. Napoy uban na kanang like for example ani kanang diretso na ko nang pre ani kanang mag-solve ko anang sitaw gana kanang on the spot na ana. So kani ako ginagamit yung ano mga lisod na mga kuan akong ginatestingan daan sa ano. So kani I think doable naman yata ni sa time span na mag-video ko. So I mean lang a problem so on the spot na lang. Pero sa gyud na adyo ko yung mga kuan na i-solve na nako daan. Okay. So na actually manata sa array. Dagan na tag na solve sa array oy kay wala lang din update na dito sa isa. Then tapos ang string murag similar na magud sa good. So wala lang ko na mag-skip ta na. But dito sa linked list and then hopefully mauman na to ni Saro karon COVID. So mga kuan wala way lingaw. So ni pero naman ko trabaho gud napo ko'y PEB. So nakay taas na panahon. So di na to dugayon burako na nato ni. So na ako isipon pero ubo gamay pero don't worry guys, I'm okay. So burako na nato ni ako sa iyon akong light. Um, uh, so the problem title is remove end node from end of the list. So let's read this. Nabasa na ako ni. Given a linked list, remove end node from the end of list and return its head. So given linked list 1, 2, 3, 4, 5, the end number is 2. So after removing the node from the end, the linked list become 1, 2, 3, 5. So note given n will always be valid. So validated. Could you do this in one pass? I'll say one pass. Wala ko kasabot mo sa pasabot niya na one pass. Hint, maintain 2 pointers, update 1 with a delay of n step. Mm. Okay. So, ang problem daw na maghatag na link list 2, 3, 4, 5. Tapos, kung ang n kay 2, end man daw sa remove end from end of linked list from the end of linked list daw. So gikan sa end unsa to na number murag naka pwede ni siya pwede nimo i-reverse ang list una tapos dito din ka magkuhan kayo ang pasabot ani for example atong ang n ani kay 2 man n is 2 so ang ikaduha gikan sa tumoy kay 4. So ang output na dayon na yang gihatag 3 and 5. So 1 2 3 5. So muna ang uh, return daw ang head. So this is the head. So along that unsa na head ang value ana nila is 1 2 3 4 5. So akong idea yan na magoy problem diri o reverse linked list. So wala na ko gi solve ang reverse linked list. Nag-solve ko different way different na solution saon. Pero after ani mag isolve na ko ni kung saon. So ang buhato nako is kuha na ko ang length sa tawag ani kuha na ko ang length sa list, di ba? Def node length, list link list length. So unsa may kailangan head tapos count or length, di ba? So mag-start siya og 0 and then check na to ang length if head dot
Head not nil. Delete nil ang head. And head not next dot nil. So, wait. Pwede na po na length plus 1. Then, diri na lang nato. So, i-return lang nato ang length diri kung head if head dot nil. Diba? So, ang diri na dahil nato, may tabuan eh. Link, mag-recursion ta. Tapos, head dot next. Tapos length. Pasa na tong length. Diba? So, atong ang atong kuha nun, tanaw na to head, then pass na to. So, let's run this. Mukas akong sipon eh. 5 daw. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, 5. 5 ang length. Pero kung tanawin mo sa dapat 4 ba? Pero 5 man ang length. Sige, sige lang. Kaya tungod man nag-start ko kuha, no? Kaya pag sulod pa lang niya daily, 1 na dayon. Sana. Nice, nanatay. Link list length. Link list node length na lang, node length. Human, unsay kailangan to bahaton? Kuha na to ang current node. So, ang current node is head. Ang previous node, magdepende kung na ay next na current, na next na link or na next na node sa current node. So, for the meantime, it's nil. Tapos, mag-loop ta, then i-check na to need counter na know that length. Tama ba? Know that 0. Pwede know that length. Counter 0. So, i-minus lang ang node o ang n. Dili. Pwede ra. Pwede ra ani. Node length. If counter equals node, no. If counter equals n, else, and, ang buhaton nimo, ipasa nimo ang current node ug ang previous node. So, magbuhat function na div delete and node. Ang naa, previous node and current node. So, unsa pag-check? Check nimo kung current node at next not nil. Dili siya nil. Else, ito ba? Else? And sabi. Else yata. Okay. What if kung walay next? Isa ra. So, current node. Remember tong delete nato na katong kanio, delete node nama ko ani, nagbuhat mo ko ani, di ba? Delete node link list. So, ang pag-delete ana, inganaon ra nato pagbuhat. So, current node ato rang kuha ng value. Ato dang kuha ng value sa current node next to val. So, i-change na nato. So, mukan sipon eh. Tapos ang next ani, next equals current node next. So, ang mahitabo dayon kaning current node na for example, ang current node is 4, then naman siya next value. Ang next value na 5,
current node dot val is equals current node dot val which is 4 mahimo na siya og 5, and then current node dot next kung unsang next value sa next sa 5 is nil man, so nil na pud siya. So na-remove ang ika number 4. Nawala ang ika number 4, ang number 4 na value or ika position kung sa ari pa position 3 na siya kung magsugot ta sa zero index, but 4 kung katong base ta sa length, di ba? So let's see um delete end node, delete end node, pass previous node, wala pa ta niya kay kani siya i-check man ni nato sa single array kung kuan ay single na ano or tanaw na to do or di man magamit niya ang previous node, pwede ra man yata wala. Sige lang atong testingan. Alright, node, then kung na break, tapos check din nato if counter minus 1. So i-base mo na to kay ang left man mag pa-decrement ta kay ato magikuan pwede po ta pa-increment i-minus nato pa-increment then i-minus nato ni siya, tapos may mo siya equals counter pa-increment siya, depende ha, pero kaso lang lagi pwede yata yung ana pero pa-decrement ta, wala na to na testingan na to na pwede ba yun. Sige, test. Wait sa node length, node length. Ba? Delete and return head. Wait, sabi. Ang answer na ako 2, 3, 4, 5. To sa ang result kay okay, mali. Mali. Ay, ang siya. If if actually if current node that next not nil, dapat ni mo siya dapat mag-move ang current node equals current node that next. Dapat mag-move siya kay kung magpabilin siya na ato dito raman siya. Kay ang goal man is taga-loop niya so gikan sa 1 sa counter ana kay tayo for example ang let kay 5 tapos ang n diri kay 2, di ba? So 5 equals 2 dili. So false. So, if kung wala ni siya mag less than ang counter until mo reach siya sa true diri sa first na if condition, ang current node is same ra gyapon kato ra gyapon ang current node kato man yung first niya atong head gyud niya gyud. So dapat i-check nimo na while ga-loop pud ang kuan kung dili pa siya true ang sa counter equals n, imo na siyang ang buhaton nimo is i-move pud nimo ang current na node para dito ang kato ang delete ang i-delete na na nth node. So siya ang current node is the nth node. So alright, sige na to ha. Ingnan ako kung dili kayo clear ako mga explanation kay isipon magugo. Oh yeah. Grabe ka perfect. Alright. Grabe bay. Pangit lang kasi ba kay medyo dili pa kay siya yung anak ka ano, dili pa kay siya yung anak ka banga pa jud kay kumukuan bay. Pero importante makasolve ta di at least na may idea unsaon. Karon wala pa man na solve tanan, pero at least na may idea unsaon na ano, di ba? Kamo din optimize kung if ever na may kuan. Pero wala pa na nasusolve ha. Ako pa nang isolve kuan para full good. Submit na ko. One. No? Ano man? Eta.
Ay, pwede man ta more details. Balin ta sa nindot na ano, edit. Nanay gwapo na. Duwa mo gud ang kuha na ni editor sa ano. So, daw kato kang ang sa to lang ko asa man to. Asa man mag-test ani? Asa man mag-set og test cases? Nato kung 1 daw, then 1 dapat mo return siya. Oh, dara man tong issue na to. Ah, okay. Kani. So, kung wala siya, wala next, di ba? See? Else. Okay, kung wala next, single lang siya. So, inil lang nimo siya para empty. Alright! Sa submit. Sabi ka perfect. Nick. Ano man? Details. Ito ba? Ang kuan daw nimo daw ang 1 2 dapat result. Na ay sobra. Ang sama ni. 1 man daw. So, ma-delete ng 1. Dapat ang connection sa previous ni siya. Previous kay end man eh. Mawala. Mawala yung connection. So, ang next, dapat manil. So, kailangan na to previous. Sorry. Previous. Kaya ang next mong gudani oh. Next na value. Tinuod na nil na ni sila diri. Pero ang previous connected pa mangyapon siya dapat nil na pud. Sakto na. Sa muka eh. Giubo nung tani. Oh, you're right! Okay, guys. Grabe ka, Joker. So, nata sa 36 millisecond, faster than 57% of Ruby Online submission. So, guys, again, kato, kung familiar, kung makakabalo na ikaw sa, like, for example, sa tuwa, na-solve na ko ni kay na kabalo na kung saan to pag-delete sa node, di ba? So, ang kailangan lang nimo sa a bit additional logic siya na ano actually gibasa na nako ni daan. So, na ko yung solution sa kung una-una ganina pa. So, munang then given pa jud na ay kanang nako idea regarding katong nag-solve ta before sa pag-remove sa node. So, gamay ra na lang na logic nimong kailangan mga conditions na ano para makuha nimo na ma-solve nimo ni. And then yeah,
kana lang man, so medyo di kay siya anak kanindot kay tanaw nimo na check wa ko silent unsa, then napa ko ang dagan kay siya gani man sa ingon na working man siya, solve man ako na hit man ako ang purpose. Pero for sure, napa mo yung mga nindot na solusyon darani, mas paspas 57 mo ko sa Ruby. Kung kabalo mo og Ruby, tagay kog solusyon sa inyo ha. Comment mo sa ko sa ani na video, and then sa uban na problem or na JavaScript, PHP, Golang, C Sharp, Java, badara na mga kuan. Comment below sa inyong mga kuan, tanaw na to kung unsa po inyong mga solution. At least share tag ideas wa. Di ba? Hopefully nag-enjoy mo ani, at least nag-learn mo. So while konta quarantine ta karon, guys, don't forget, stay at home, stay safe, ayaw mo si gawas-gawas, gawas lang kung needed ha. And then kana lang, God bless you all. Mag-post ka pong kung kuan kay wala ko lingaw. Kanya akong kalingawan karon. Okay, bye-bye. Comment don't forget to subscribe, like and subscribe. This is Pepe Ngagimat, your BizDoc programmer. Yeah, whoo. Bye.